palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios sa mga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo ang pinakalabing gamahanan sa tanan. Og palakpakan usab nato ang bugtong ug buhi nga Dios sa iyang mga balaang manulunda nga maoy ihang gipabantay sa ato makaigsunan, nagbantay sa atoa sa tibuok simana hangtod karong mga orasa nga nakaabot diri sa balay alampuanan sa bugtong ug buhi nga Dios. Og palakpakan nato balik ang bugtong ug buhi nga Dios sa iyang mga tinugo nga gipadala. Walay lain atong mahal ug pinlanggang Father lahi ug sa pagbalik sa Espiritu ug gahom sa bugtong na sugo. Walay lain atong mahal ug pinalanggang Pastor lahi. Palakpakan nato mga kaigsunan. Og palakpakan nato atong Division 3 Pastor, walay lain atong mahal ug pinalanggang Pastor Marcos Turiba. Uwan sa iyang kapikas kinabuhi Sister Virginia Turiba. Og palakpakan nato atong Division 4 Pastor, walay lain atong mahal ug pinalanggang Pastor Joseph Salig. Palakpakan nato mga kaigsunan. Uban sa iyang kapikas sa kinabuhi Sister Ling. Og sa atong Vice President sa the Kingdom of God and His Righteousness, walay lain atong mahal ug pinalanggang Pastor Amancio Pakulba Buntilaw. Uban sa iyang kapikas kay Sister Mila Buntilaw. Kabalo mo mga kaigsunan, every time nga moabot ning meeting, excited kay ko. Nga naman, makita na pud mo nako mga kaigsunan. Mao ni purpose sa meeting mga kaigsunan. Nga mga kaigsunan natong di ato makita sa tulo ka semana, pag-abot sa katapusang Sabat, magkakitaay na ta. Palakpakan na to ang bugtuboy nga Dios. Ha? Kay isa kung sama na to, busy man kay ta mga kaigsunan, tay mga kanya-kanya mga lakaw. Pero dako akong pagpasalamat sa bugtuboy nga Dios nga kini yung ubos na igsuon na aghapon diri gatindog sa inyong tubangan despite sa tanang mga pagsulay nga inihurus-hurus sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Apan dako akong pagpasalamat sa bugtuboy nga Dios, dili ko makabarog diri kung dili tungod sa atong bugtong ubuhi nga Dios. So mga kaigsunan, katong mensahe sa itong mahal pinlanggang Pastor Mans, preparation to para unya. Kay maghalad man unya sa mga pastor o sa duse nga naa sa bukid. So katong duse, nganong kinahanglan man nga buuhon ang duse? Taga naman ako gamay background sa iya ha, pero wala pa ko gusto sa mensahe. Nganong kinahanglan mga kaigsunan sa panahon nga ni traidor si Judas? Diba? Kadumdumong Judas, gibaligyan niya ang bugtong ubuhi nga Diyos sa 30 pieces of silver. Ni traidor siya, nawala na siya sa posisyon sa mga apostoles. Kay naghikog man siya. Pareha man sila nakasala ni Pedro. Pero si Pedro makaigsunan, naghinulsol siya ng isang pasaylos bugtong buhi nga Diyos. Kaya nga naman kalapad ang grasya o gugma sa bugtong buhi nga Diyos, gipasaylo si Pedro. Pero si Judas tungod sa iyang kahadlok, pero naghinulsol to si Judas. Kung mangutan na kanakog na langit ba si Judas o na impyerno, dili na nato na problema. Kung malangit si Judas, wala tayo mabuhat anak, kaya nakapaghinulsol man to. Pero alaot ang nakakuha sa role ni Judas. So, nawala si Judas mga kaigsunan. Tapos ibuay ng unang ulan. Giilisan ba si Judas sa bugtong ubuhi nga Diyos? Wala. Giilisan siya para kumplituhon ang 12. Kay kaning 12 mga kaigsunan, mauni ang pundasyon sa gingharian sa bugtong ubuhi sa ito sa langit, sa mga langit. Mauning 12 ka apostoles. So kinahanglan gyud nga makumpleto ang 12 mga kaigsunan. Pagkakumpleto sa 12 sa apostoles, sa panahon sa mga apostoles, pagkakumpleto kay kung sa ko madumduman, Buhat chapter 1 verse 26, diadto gipuli si Matias kang Judas. Sa chapter 2 mabasa nimo nga ang unang ulan gibubuo nas bugtong kay kumpleto na ang 12. Nganong wala man gibubuo sa bugtong buhi nga Dios, pwede ra man ta 11. Dili gyud pwede makaigsunan. Kumpletuhon jud ang 12 kay mauni ang representation sa leadership. 12 ang haligiha sa gingharian dito sa langit. So nindot kay itong mensahe sa atong mahal pinlanggang Pastor Mans. Unsa ihang topic? Palakpakan nato, naminaw gyud, grabe. Naminaw gyud. So karon atong topic mga kaigsunan, mo nang every time makita na ako mga mahal na mga pinlanggang pastor elder, akong topic mga kaigsunan, pinaagi sa giya sa belang espiritu, direct ta sa Revelation. Para naamoy background sa Revelation, mga pastor elder, sa mga kingdom citizen. Mo nang excited ko, magkita ta kanunay sa meeting. Kaya itong topic nga pag-istoryahan karon mga kaigsunan, mahitungod sa ang ikaunom nga hampak. Ikaunom ra ha? Dili na to apilon tong 1, 2, 3, 4, 5.
Ikaunom nga hampak atong hisgutan. Kay kabalo naman ta, unsay unang hampak, maumtong kababahong. Ikaduhang hampak, unsa may ikaduhang hampak? Maotong tubig nga nahimong pula. Suba nga nahimong pula. Nahimong dugo. Kabalo na taan na mga kaigsunan, unsa nang first to, sa 5 nga hampak. Pero kani ikaunom mga kaigsunan, wala tay idea, unsa man gihisgutan diri sa Revelation 12-16, mahitungod ani ikaunom nga hampak, nga mauga daw ang suba sa Euphrates River. Naapay Armageddon, naapay tulo ka unclean spirit. Tama? Ha? So atong topic karon mga kaigsunan, ang ikaunom na hampak. So atong hisgutan ang ikaunom na hampak lang ha. Lahi ning nga topic ning 7 ka hampak. Ang hisgutan nato mag-focus nanta sa ikaunom na hampak. So bago ko mo proceed sa kanunay na kong ginasulti sa mga mensahe, nga pag-ampo mo sa inyong nahuna og kasing-kasing biyay ang tanang kayugot kapungot aron makasulod ang pulong sa bugtong ubuhi nga Dios. Dili ako ang magpasabot ninyo kundi ang balaang espiritu sa bugtong ubuhi nga Dios. Kay kanina mga pulong mga igsunan samot nag-revelation atong hisgutan dili gyud ni masabtan sa tawhanon. Kay daghan ang nangasipyat karon sa pagsabot sa balaang kasulatan sa bugtong ubuhi nga Dios. Kinsay nakakita sa akong mga video nga nag-viral na mahitungod sa Sabado. Kabalo mo mga kaigsunan, na ako ato sa pagadian, ato nga time, Commander Bugha. Ang mensahe nako sa pagadian ato, mahitungod sa adlawng igpapahulay. Kung unsa ka importante, ang adlawng igpapahulay. So ang nahitabo mga kaigsunan, wala ko ga-expect. Sige na, ako upload og mga video. Sige na kong upload og mga reels, mga highlights. Wala man na nag-viral. Pero katong mahitungod sa adlawng igpapahulay mga kaigsunan, daghan kay nitanaw, pati mga Adventist gipang share nila ang mahitungod sa adlaw papahulay. Layo na kay naabdan ang mensahe sa bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. Ha? So wala mo na tingala mga kaigsunan, daghan na kay ang mga panghitabo karon sa kalibutan. Na ay bulkan na sa kanlaon nga bulkan nga nasa level 3 na siya karon. Level 3, pag abot og level 5 na buto na na. Ha? Na ay Amerika nga dagko na kay taripa. Na ay Santo Papa namatay na. Kasi nakabalo. Namatay ang Santo Papa. Wala gyud mo nakabantay sa hitabo sa atong kalibutan karon. Ha? Bago nawala ang Santo Papa, bago ta moabot aning eleksyon mga kaigsunan, ipabuo na sa bugtong ubuhi nga Dios ang 12 ka pastor ug ang 12 nga naa sa bukid. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Bulahan mo mga kaigsunan na nagpadala ug mensahe ang bugtong ug buhi nga Dios sa matag usa sa atoa. Bisag ako mga kaigsunan, ako nga gahimo ko sa mensahe usahay, makaingon ko grabe ka amazing sa mga mensahe nga gihatag sa ako as bugtong buhi nga Dios. Dili man ni ako unsa may background ako anang revelation. Ha? Dugay na ko ning giampos bugtong buhi nga Dios mga kaigsunan. Sukad nga nagmensahe ko nga masabtan ako pinaagi sa balang espiritu ang revelation. Kay kung nabantayan ninyo akong unang mga mensahe muro encouragement na. Encouragement bago ni bututong kagubot sa gingharian. Ha? So karon mga kaigsunan, walay aksidente diri sa nahitabo sa gingharian. Ug kaning pagkaon mga kaigsunan mo ni gisulti diha sa Mateo nga dunay magpakaon ninyo nga napapanahon. Ug mao ni atong kinahanglan karong mga adlaw mga kaigsunan. Karong mga orasa, karong kapanahonana mga kaigsunan. Mao ni atong kinahanglan nga pulong sa bugtong ubuhi nga Dios. Sumusulod na ta sa mensahe sa Revelation. Ha? Ang title ani ang ikaunom nga hampak. Power verse, Revelation 16, verse 12-16. So, gituna nato ning balaang pulong sa bugtong ubuhi nga Dios, pinagis balaang espiritu para matubag ang mga pangutana unsa maning katapusan nga gubat mao ning gitawag Armageddon. Ha? Sa unsang paagi mga kaigsunan nga ma-involved ta ani nga gubat. Ha? Kanina mga pangutana, ung nganong ang katawan sa bugtong ubuhi nga Dios, maura may makasurvive ani nga Holocaust, destruction. Ha? Ug sa katapusan mga kaigsunan, unsaon pagluwas ang katawan sa bugtong ubuhi nga Dios gikan sa iyang makaaway pinaagi sa pagpauga sa suba sa Euphrates nga gi-describe diha sa Revelation 16 verse 12. Ha? Paminaw mo sa mga pulong sa bugtong ubuhi nga Dios kay dili ko magbalik-balik og mensahe kay ang pulong sa bugtong uwes bililhon ni siya. Ug magamit ni ninyo kaigsunan dili lang para sa mga pastor gilder, kingdom citizen, magamit ni ninyo sa katapusang mga adlaw kay kamo ang 144,000. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios.
So sa ginabot mga kaigsunan, naka-mention ako kanang mahitungod sa 144,000 nga dili na literal na mga Hudyo, kundi spiritual Israelites na. So, bago nato ni sudlon nga topic, kailangan mahibalaan sa nato kinsa maning isgutan diri mga kaigsunan nga kanibang nation sa Israel, kanibang nasod sa Israel, mao ba ni siya ang the same Israel nga naa sa Book of Revelation? Ha? Sa akong gisulti atong miagi mga kaigsunan, nga dili na sila mao. Spiritual Israelites na. So nga naman, kay tungod ang saad sa bugtong ubuhi nga Diyos kay Abraham ang kaigsunan, dili na siya unconditional. Nga naman, kay kanunay ang nasod sa Israel, kanunay silang giwarningan sa bugtong ubuhi nga Diyos sa ilang pagkamasinupakon. Ha? So ang panalangin ug tunglo naa sa ilaha, depende na lang kung sila musunod sa kasuguan sa bugtong ubuhi nga Diyos, sa kabubuton sa bugtong ubuhi nga Diyos, ang madawat nila panalangin. Ha? Pero kung magsupak sila kanunay, ang madawat nila tunglo. So tungod kay ang pattern ani mga kaigsunan, sige man sila rebuilde, mutalikod sila sa bugtong ubuhi nga Diyos kay magsimba sila mga idols, mga Diyos-Diyosan, ang nahitabo gitugdan sa bugtong ubuhi nga Diyos nga mabihag sila sa Babylonia for 70 years. So, after ana, daghan kay mga propeta nga gipadala ang bugtong ubuhi nga Diyos. Mga propeta nga nagtagna sa pagbalik sa mga Hudyo gikan sa ilahang pagkabihag sa Babylonia padulong sa Jerusalem. Ha? Over and over mga kaigsunan, naghatag og mga warnings ang bugtong ubuhi nga Diyos sa mga Hudyo. Mabasa nato na sa unang hari, chapter 9, verse 4 to 7. Nakikistorya ang bugtong ubuhi nga Diyos diha kang Solomon. Ningon ang bugtong ubuhi nga Diyos, kung ikaw magtuman sa akong mga kasuguan ug sa akong mga tulumanon, sama sa imong amahan nga si David, pagalig-unon ko ang trono sa imong gingharian sa Israel, maunay saad sa bugtong ubuhi nga Dios. Apan, kung tumalikod ka gikan sa pagsunod kanako, kamo kung ang inyong mga anak ug di magbantay sa akong kasuguan ug sa akong kabalauran, unya putlon ko ang Israel gikan sa yuta nga akong gihatag kanila. So ang nahitabo ang kaigsunan, gapadayon ang Israel sa pagkamasinupakon sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So finally mga kaigsunan, kani nga bersikulo nga akong gibasa ganina katong unang hari, naa ni siya relate sa kay propeta Daniel. Katong gihatagan sa bugtong ubuhi nga Diyos og probationary period ang mga Hudyo, 70-week prophecy, Daniel 9:24. Makabasa mo dihag 70-week prophecy. Ha? So, kung imong naon-naon ang prophetic time, ang usa ka adlaw is equals to isa ka tuig. Ezekiel 4 verse 6. Ha? So, kay nangamuyo si Daniel mga kaigsunan, nagampo siya para sa katawhan sa mga Israel. Ang giampo niya nga taghaan ug tag-chance ang mga Hudyo. Mauto gipasabot sa bugtong ubuhi nga Dios kaning 70-week nga prophecy dira sa Daniel 9 verse 24. Mao ning 490 years kung i-convert nato into year. Ha? Kaya ang usa ka adlaw, usa ka tuig na mga kaigsunan sa prophetic time, Ezekiel 4:6. So kanusa man nagsugod ang kani nga propesiya, kano sa nagsugod? Nagsugod ni siya makaigsunan sa panahon nga pagatukuron pagbalik ang Jerusalem. Nga naay decree ang hari nga si King Artaxerxes sa 457 BC. Didto magsugod ang 70-week prophecy. Sa panahon nga matukod og balik ang Jerusalem. Makaanak ka, nga di sa panahon di ay ni Nehemiah, di ba natukod man to? Ang natukod dito ang wall sa Jerusalem. Pero wala na uli ang mga Hudyo as a nation. So diri sa panahon ni Ezra chapter 7 verse 11, diri na uli makaigsunan ang mga Hudyo as a nation. Ha? So dito nagsugod ang propesiya kanang 70-week prophecy. Basahan na niyo sa Daniel. So diha nagsugod makaigsunan kanusa man ni nag-ending. Ha? In 34 AD, 27 AD makaigsunan, nagpabautismo ang bugtong ubuhi nga Diyos kay Juan Bautista. 31 AD, gipalansang ang bugtong ubuhi nga Diyos. 31 AD. So, kanang pagbautismo sa bugtong ubuhi nga Diyos, mo na 69 weeks na nga propesiya gikan sa Daniel. So, naapay remaining nga 1 week. 7 years na siya. Kay ang isa ka adlaw, usa ka tuig man. So, ang 7 days, ang naa sa sulod sa isa ka semana, 7 days, tama? So, ang 7 days ay 7 years.
So kana 7 years diha, ang tulo og tunga diha mautong pag mensahe sa bugtong uboy nga Dios uban sa iyang mga apostoles 3.5 years. Mautong gasugod siya og mensahe sa iyang ministry 30 years old. O gipalansang siya sa Kalbaryo sa krus 31 AD gipalansang siya. So 33 nahuman ang mensahe sa bugtong uboy nga Dios gipalansang siya dito sa Kalbaryo sa krus. So after gipalansang ang bugtong uboy nga Dios diadto sa Kalbaryo sa krus, so kaning 70 week nga prophecy makaigsunan, kaning 490 years mao ni provisionary period, mao ni chance na gihatag sa bugtong uboy nga Dios para sa mga Hudyo kung sa ilang buhaton sa Misayas. Propesiya man ning Daniel. So gitagaan sila chance sa bugtong uboy nga Dios. Pero during the time nga nagbinsahe ang bugtong uboy nga Dios wa nila dawata. Gipalansang nila ang Misayas. Pero tungod sa dakong gugma sa bugtong uboy nga Dios, tungod sa dakong higugma, tungod sa dakong grasya sa bugtong uboy nga Dios, bisag gipalansang siya sa kaugalingon niyang katawhan makaigsunan, gipabalikan gihapon niya sa mga apostoles. Mateo chapter 10 verse 5 to 6. Mao tong unang pagdawat nila sa unang ulan. Pagdawat nila makaigsunan, ingon ang bugtong uboy nga Dios nga ayaw sa mo pangadto diadto. Sa Maria ayaw sa mga hintel. At tuwa sa ang lost sheep of Israel. At tuwa sa mga nawalang karnero sa Israel. Mauto siya makaigsunan. So, after ana makaigsunan, in the same year, 34 AD, in the same year, si Esteban gibato siya. Mauto ang pagsarado sa mensahe para sa mga Hudyo. Nganuman, ang sa may mensahe ni Esteban, nga ang bugtong ubuhi nga Diyos maong Misayas, pero wa gyapon gidawat sa mga Jewish leaders, mga Hudyo, wa gyapon nila dawata. Gibato nila si Esteban, apil man to si Apostol Pablo ato nga time. Siya'y nag-approve nga batuon si Esteban. Dili pa man siya apostoles ato. Usa pa siya ka manlutusay sa katawhan sa bugtong ubuhi nga Diyos. And the same year, makaigsunan, 34 AD, maotong katumanan sa propesiya ni Daniel sa mga Hudyo. 70-week prophecy, 490 years, maoto'y katumanan. Pagbato kay Esteban, dito nag-end ang propesiya. So, usay nahitabo. Usay nahitabo ato, after ato, in the same year, si Saul, nahimo na siyang Apostol Pablo. Og nagsugod og mensahe si Apostol Pablo, dili na para sa mga Hudyo, kundi para na sa mga Hintil. Palakpakan na ito ang bugtong buhi nga Diyos. So kani nga okasyon makaigsunan, mauni nagmarka sa formal o final separation sa Israel sa ilahang covenant relationship. Wala na sa ilaha ang saad sa bugtong buhi nga Diyos. Gitagaan sila chance sa bugtong buhi nga Diyos 490 years. Apan gibato gihapon la si Esteban. So, bisag ang bugtong ubuhi nga Diyos gi-explain niya sa mga Jewish leaders, mga leader sa mga Hudyo, gi-explain niya sa pinakaklaro nga lingwahe. Nga ilang pag-reject sa ilaha, pag-reject nila sa Misayas, mauni nagsilyo sa ilaha nga matawag silang anak, bugtong na anak sa gingharian. Mautong pagsilyo, mautong pagtanggal sa ilaha makaigsunan. So, muna giingon diya sa Matthew 21:43, dalagon ng bugtong ubuhi nga Diyos, the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation bringing forth the fruits thereof. Ang gingharian, pagkakwaon sa inyo, ibalhin kani sa nasod nga, namunga. Sudaghan ang wala kasabot sa gingharian. Istoryahan nato ni sa unahan makaigsunan. So ang Israel makaigsunan, sila ang chosen nation. Kabalutana. Sila ang pinili nga nasod sa bugtong ubuhi nga Diyos. Deuteronomy chapter 7 verse 6, mabasa nyo diha, nga sila ang pinili nga nasod sa bugtong ubuhi nga Diyos. Pero unsay gibuhat sa Israelites makaigsunan? Unsay gibuhat sa mga Hudyo? Gireject nila ang Misayas. Imbes unta sila ang magpailaila sa bugtong ug buhi nga Dios sa tibuok kalibutan ug ang center sa worship dadto na sa Jerusalem unta. Kung gidawat nila unta ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao ilahang Misayas. Apan gireject nila. So, kung wala unta nila gireject man kaigsunan, mo na giingon diha nga luwason ang Israel. Luwason sila sa bugtong ubuhi nga as a nation. So buot punto, kung naiusa ka Israelite woman, manganak siya, automatic ang iyang anak luwas. Kaya ang salvation na inherit siya. Kung wala nila gireject ang bugtong ubuhi nga Diyos, kinahanglan pa nato mo atog Israel para maluwas ta.
So, mas-save sila as a nation. Kung wala nila gi-reject, gidawat lang unta nilang bugtong buhi nga Diyos. Kay tungod gi-reject nila, mangutana ka sa kuha niya, maluwas gyapon sila, sister. Yes, maluwas gyapon sila, pero individual na ang salvation. Dili na as a nation. Tungod sa ilang pag-reject sa bugtong ug buhi nga Diyos. So, dakong pangutana, napakyas ba ang saad sa bugtong ug buhi nga Diyos? Tungod kay ang mga literal na mga descendants, mao ni mga Hudyo, nga gikan kang Abraham, wala nila na-meet ang term sa covenant? Napakyas ba? Ikaduha, kani ba nga saad nga pag-transfer sa gingharian gikan sa Israel, paingon aning lain nga nasod, is na-apil ba ang saad di adto? Ikatulo, basin di ay. Basin di ay. Napaghapon tay pagtuon ni mga kaigsunan nga basin i-restore sa bugtong buhi nga Dios ang Israel as a nation. Luwason gihapon sila as a nation. Makaingon ta na kay sila man ang chosen nga nasod. Kita gigrafting rata mga kaigsunan. Gisumpay rata sa Israel. Munang dili gihapon ta pwede manghinambog ana kay gisumpay rata. So, matubag ni nato ng mga punto mga kaigsunan, pinaagi sa giya sa balang espiritu. Dapat ma-establish nato ang pinaka-basic rule sa biblical interpretation. Kay dili nato masabtan mga kaigsunan ang Book of Daniel o Book of Revelation kung wala ta ani nga prinsipyo o wala tay balaang espiritu di ta kasabot. Dugay ra ko sigbasa aning Revelation mga kaigsunan. Guys, trabaho pa lang ko pero wa jud koy masabtan. Kay dili pag gyud ito panahon. So, kinahanglan nato ni mga prinsipyo mga kaigsunan. Inubanan sa giya sa balang espiritu. So, unsa man ning unang rule sa biblical interpretation? Ang unang rule, mga kaigsunan, na ay primary. Ang pasabot sa primary, ang pag-apply nimo local. Pasabot, i-apply nimo sa literal sa Israel. Israel local. Kulong sa local, murag diri ba, local ta diri, matugas alto. Ma-apply nimo na primary interpretation, literal. Ang secondary application ng mga kaigsunan, maunang larger pangtibuok kalibutan na nga spiritual fulfillment. So literal o spiritual. So ang principle diri sa Old Testament, mga kaigsunan, sa balaang kasulatan, wala kay dapat malibgan diri mahitungod sa propesiya sa Israel. Kay literal na nahitabo nila. So even though mga kaigsunan, nga kaning local fulfillment, kaning mahitungod sa Israel, na mga saad sa bugtong ubuhi nga Diyos, napakyas ang Israel kay tungod sa ilang pagkamasipakiro. Pero napakyas ba ang saad sa bugtong ubuhi nga Diyos? Wala. Ang mga saad sa bugtong ubuhi nga Diyos, wala mapakyas o wala niya bawiya. Gapadayon ang saad sa bugtong ubuhi nga Diyos. Pero kaning nga saad mga kaigsunan, kaning mga tanang saad sa bugtong, kaning pagiging bugtong anak nimo, nga unta na ani sa mga Hudyo, literal na mga Hudyo, kanina mga saad mga kaigsunan, mapasidunggan gihapon pero dili na sa mga Hudyo, kundi diadto na sa nasod nga gitransferan sa gingharian sa bugtong ubuhi nga Diyos. Mo na giingon diha mga kaigsunan nga ang mudawat na nasod mga kaigsunan mao ni ang receiver sa gingharian. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Ang pangutana, kinsa maning nasod o kinsa maning mga katawhan? Who is that nation and people? Kay usahay daghan ang nasa gingharian nga wala nakasabot unsay pasabot sa gingharian. Daghan ang na-address gingharian wa gyapon kasabot. Nganuman naay nag-ingon nga kun natas gingharian anaw tay tree of life dire. Kun natas gingharian naglakaw na tatagulawan in which dili na mao ang pagsabot sa gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios. Daghan ang wala kasabot. Bisag ang mga apostol sa bugtong ug buhi nga Dios, wala sila kasabot kung wala sila tagayig espiritu sa bugtong ug buhi nga Dios nga masabtan nila may tungod sa gingharian. So kani diri makaigsunan sa bagong tugon, puno kaayo ang bagong tugon ug klaro ang bagong tugon kung kinsa ning bag-ong Israel. Basahon nato ang 1 Pedro chapter 2 verse 9 to 10. Dalagon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 paingon sa 10. Apan kamo mao'y usa ka kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kahibulungang mga buhat niya, nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios, apan karon kamo mga katawhan na sa Dios, kaniadto wala kamo pagkaluy apan karon kamo gikaluy-an na. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios. Paminaw mo
Kaya ako ni matapsingan gingharian mahitungod sa gingharian. Okay? Kaning pulong nga balaang nasod mga kaigsuunan, the same ang gigamit nga statement sa bugtong ug buhi nga Dios sa Exodus chapter 19 verse 6. Nga ang Israel ang giingnan nga balaang nasod. Kaning Exodus mga kaigsuunan 19 verse 6, naka-address ni siya sa literal na mga Hudyo. Pero diri sa 1 Pedro chapter 2 verse 9, kabalo mo asa ni gi-address pag-istorya ni Apostol Pedro? Sa iglesia na, dili na mismo sa mga literal na mga Hudyo. So say punto So daghan na kapangutana, so kung nasud ta, kay dili man daw ta relihiyon. Mato ni Pastor Lahi, dili ta relihiyon kung nasud ta. Sa unsa man nga pamaagi nga nasud ta nga naa naman taga Puyos Pilipinas. Sigurado ko daghan na pod ang wala nakasabot sa inyo ana. So kaning nasod makaigsuunan, konsepto na to literal. Ang nasod mauning Pilipinas, ang nasod mauning Israel, tama? So ang nasod makaigsuunan, usa sa kadakong pundok sa mga tao nga nahiusa. Nag-share og parehag kasaysayan, kultura, pinulungan, tama? Nagpuyo sa usa ka nasod. Pero gisgutan diri, kamo mahimo nako sa isulti ni Apostol Pedro. Mga harianong saserdote ang nasod nga balaan. Subot pa punto ba maghimo tag kaugalingon natong nasod? No. Dili na mo ipasabot makaigsunan. Kaning holy nation nga gisulti diri, kaning balaan nga nasod nga giistorya sa bugtong ubuhi nga Dios padulong kay Apostol Pedro, mao ni nga nasod makaigsunan nga gigroup sa og specific na mga tao nga lahi, mga peculiar people. Gilahi ta makaigsunan, kita ang piniling katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios, mao nang napurma tag nasod makadili ni sa literal nga nasod. Ang gingharian sa bugtong ubuhi nga Dios nahiusa ta sa kamatuoran. Sa bugtong ubuhi nga Dios, sa gahom sa espiritu sa bugtong ubuhi nga Dios. Mo nang sa tingob nga nahimo tang usa ka espirituhanon nga nasod. Palakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. Dapat masabtan ninyo ang mahitungod sa gingharian. Dili ni literal nga nasod ta makaigsuunan nga maghimo tag kaugalingon natong nasod. No. Di na mo ipasabot sa bugtong ubuhi nga Dios. Kani nga nasod makaigsuunan. Kung sa Exodus ni basahon, literal nga Israel ang gistoryahan ani. Literal nga nasod ang gistoryahan ani. Pero diri sa 1 Pedro chapter 2 verse 9, ang giadresan ani ni Apostol Pedro walay lain kundi ang iglesia sa bugtong ubuhi nga Dios. Kasabot? Nasabtan ninyo ang meaning sa gingharian? Maubitaw ta diri ingon ni Pastor, what is the meaning of the kingdom? A kingdom is a country ruled by a king or a queen. Mong dili mo katingala nga nung babae ang gamit sa bugtong ubuhi nga Dios karon. Kaya ang gidala ni Pastor Lahi, kani nga gingharian makaigsunan, maunang sulti ni Pastor Lahi, dili ta relihiyon kundi usa ta kanasod. Asa mabasa? 1 Pedro chapter 2 verse 9. Para dili ta murag blind kayo nga, ay mauday ni di ay. Bisag ako makaigsunan na amaze ko sa mensahe sa bugtong ubuhi nga Dios. Mauni ang nasod makaigsunan nga gipangkuha sa bugtong ubuhi sa lalaing mga tao makaigsunan, lahi man ta kay kita ra nay kaugalingong kanta. Lahi ta makaigsunan. Maudi ay ang pangalan Father Lahi, Pastor Lahi kay lahi ta katawhang pinili. Katawhang lahi. Palakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. So, ang pangutana, kay kani nasod man nasod man ta, espirituhanon nga nasod. So, kay kanin may gisaaran sa bugtong ubuhi nga Dios kita, mawitong itawag tag bugtong na anak, kay naana sa to ang saad. Giklaim na nato. Bugtong na anak sa bugtong ubuhi nga pinagi sa espiritu. So, kung mugawas ka ni nga nasod, kay maghimo kag kaugalingon mo nasod, maapil pa ba ka sa saad sa bugtong ubuhi nga Dios nato kay Abraham ug sa mga descendants? Dili na. Kaya ang gisaaran nga nasod makaigsunan, ang gisaaran ang mga sinugo sa bugtong ubuhi nga Dios. Father Lahi, Pastor Lahi, ug hangtod karon makaigsunan kani ang piniling katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios. So, ang mga hintel kita, dawaton nato ang bugtong ubuhi nga Dios nga mao atong misayas, bugtong manuluwas, nisulod na ta sa bag-ong covenant. Ang sa maning covenant pakigsaad. Lucas 22 verse 20. Mautong kupa sa dugo sa bugtong uboy nga Dios. Ngayon siya mauni ang bag-ong nga covenant.
Pinaagi sa iyang pagpalansang diadto sa Kalbaryo sa cross katong dugo diadto mga kaigsunan. Ha? Sa panahon nga dawaton nimo ang bugtong ubuhi nga Dios nga mahimong bugtong manuluwas, then mahimo na kang tinuod nga spiritual Israel sa bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Unsay giingon diadto sa Jis mga kaigsunan? Kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios. Ha? Kaniadto mga kaigsunan dili daw kita ang katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios. Kaniadto kamo wala pagkaluy-i. Apan karon kamo ginakaluy-an na. Ha? So kaniadto mga kaigsunan, ha? Kinahanglan pa unta nato moatog Israel kay para maluwas ta. Kaya ang salvation unta as a nation, luwason ang Israel nga as a nation sila kung gidawat nila ang Misayas ang bugtong ubuhi nga Dios. Apan wala mo nang gi-transfer ang gingharian sa literal nga Israel, gibalhin sa nasod nga namunga, mao na ning gingharian nga gipadala sa bugtong ubuhi nga Dios sa iyang sinugo pastor lahi. Pakpan na to bugtong ubuhi nga Dios. So, pangutana mga kaigsunan, madawat ba nato ang saad mga kaigsunan nga gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios sa mga descendants ni Abraham? Katong literal na mga descendants ha? Madawat pa ba gihapon nato? Ha? Madawat ba nato gihapon? O basaha ang Galatians 3 verse 29. Dalay ko ng bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Galatia kapitulo 3 bersikulo 29. Og kun kamo mga iya ni Kristo, nan kamo kaliwat ni Abraham nga manununod sumala sa saa. Dalay ko ng bugtong ug buhi nga Dios. Balakbakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Ha? So, karon ba mga kaigsunan, kinahanglan ba nga naatay dugo sa pagkahudyo para maluwas ta? Dili na. Kasi sulti sa Galatia mga kaigsunan, ug kun kamo nga iya ni Kristo, nan kamo kaliwat ni Abraham, ang manununod sumala sa saad. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Para mas klaro pa mga kaigsunan, napay gisulti si Apostol Pablo sa Romans chapter 9 verse 8. Dalay ko ng bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Romans chapter 9 verse 8. Sa ato pa, ang mga anak sa Dios dili mao kadtong mga anak pinaagi sa pagkatawo, kundili ang pagaisipon nga iyang mga kaliwat mao kadtong mga anak sumala sa gisaad. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. So kaning gisgutan diri nga anak sa Dios pinaagi sa pagkatao, ang pasabot ani mauning mga literal na mga Israel. Sila ang children of the flesh. Sila ang mga anak pinaagi sa pagkatao. So, unsa man ato kita ang anak sumala sa gisaad. Mao ni makaigsunan nga spiritually nga related ta kay Abraham, pinaagi sa pagtuo og sa bag-ong saad sa bugtong ubuhi nga Dios sa tua makaigsunan nga iya na nang gifulfill didto sa Kalbaryo sa krus. Mao tang nahimo na tang anak bugtong na anak sa bugtong ubuhi nga Dios. Og daghan pa kay bersikulo gihatag si Apostol Pablo, Romans chapter 2 verse 28 to 29. Dalay ko ng bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Romans kapitulo 2 bersikulo 28 pingon sa 29. Kay ang usa ka tawo dili tinuod nga Hudyo, kon ang iyang pagkahudyo anaara sa dayag nga panagway, og ang tinuod nga sirkunsisyon dili ang anaara sa dayag diha sa lawas. Kay ang tinuod nga Hudyo mao kadtong tawo nga Hudyo diha sa kinasuluran sa iyang pagkatawo, ug ang tinuod nga sirkunsisyon maoy usa ka butang nga iya sa kasing-kasing, espirituhanon og dili sumala sa mga litra sa kasuguan. Siya magadawat sa pagdalayig nga dili gikan sa tawo kun dili gikan sa Dios. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So, mga kaigsunan, ang tinuodong nga Israel mailhan nato sa pag-circumcision pinaagi sa kasing-kasing. Circumcision sa kasing-kasing. So, unsa maning hard circumcision mga kaigsunan? Colossians 2 verse 11. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Colossians chapter 2 verse 11. Diha kaniya usab kamo nakadawat sa sirkunsisyon nga dili hinimo sa mga kamot, kundili sa sirkunsisyon nga pinaagi kang Kristo sa diha nga naukasan kamo sa unodnon nga lawas. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong buhi. Kasabot mo sa circumcision mga kaigsunan, tuli. Ha? Tuli na mga kaigsunan. So kani Colossians 2
verse 11, mga kaigsunan, nag-connect ni siya sa bautismo. Ha? Mauna ning bagong pakisaad sa bugtong uboy nga Dios, mauning circumcision made without hands diya sa bugtong uboy nga Dios. Kaya ang circumcision sa Old Testament, mga kaigsunan, nagrepresent siya nga ang tanang lalaki pagatulion. Tuli ha? So mao ni circumcision sa unang panahon kay Moses. Pero diri mga kaigsunan sa bagong covenant, ang bagong covenant mga kaigsunan, ang pagaputlon sa imuha ang kinaiyahan sa sala. Maunang bautismo. Palakpakan na ito ang bugtong buhay ng Diyos. So, in other words, mga kaigsunan, ang mga tao nga mudawat sa bugtong ubuhi nga Diyos, nga mao ilang bugtong manuluwas, kinahanglan nga mabautismuhan. Kaya ang bautismo, ang unang lakang sa kaluwasan. Requirements na mga kaigsunan. Ug according kay Apostol Pablo, ma-inherit nato ang mga saad sa bugtong ubuhi nga Diyos dato kay Abraham. So kaning Old Testament, kaning mga pulong, kaning mga terminology sa daang tugon gigamit gihapon ni nato karon, especially in the book of Revelation. Di ba? Mabasa kag Babylon, mabasa kag Jezebel, mabasa ka diha makaigsunan. Pero kaning Israel sa daang tugon is nailisa na siya og iglesia sa Revelation. Ang Israel nga pangalan, ang Israel nga nation, nga naka-address ang kaluwasan, na ilisa na og iglesia sa bagong tugon, sa Revelation. So makita nato mga kaigsunan, nga wala napakyas ang mga saad sa bugtong ug buhi nga Dios. Ang saad, gitransfer lang siya sa laing nasod. Ang saad, mga kaigsunan, gitransfer lang uban ang gingharian diri sa spiritual Israel. Which is, mauna ning gidalas bugtong na sugo. Pastor Lahi, ang kingdom of God and His righteousness. Kani nga nasod, mauna gisaaran sa bugtong buhi nga Diyos. Kung maglibog mo, maghimo pa ba tag bagong nasod? Nga nanam tag Pilipinas. Daghan ang wala nakasabot ana makaigsunan. Pag mugawas ka ani nga nasod makaigsunan nga gisaaran sa bugtong ubuhi nga Dios nga gibalhin ang gingharian gikan sa Israel, gikan sa literal na mga Hudyo, gibalhin ang gingharian tungod sa ilang pagkasupakiro, gibalhin diri sa ato ang makaigsunan. Nga nasod ta kay gingharian ta, nasod ta di ta relihiyon. Kung mugawas ka ani nga nasod, nakat na ang saad sa bugtong ubuhi nga Dios sa imong dili naka maapil ana nga saad. So ang pangutana, so unsa maning uban sister nga wala pa saad nasod sa diri sa gingharian? Munay giingon diha makaigsunan nga dili nimo na problema. Ang kani manggong pagkat sa promise makaigsunan, katong dili nimo pagdawat makaigsunan sa mensahe nga gidala sa sinugo sa bugtong ubuhi nga Dios. Kaning gingharian ug pagmatarong sa bugtong ubuhi nga Dios, ang sinugo ang gitagaag authority ani. So dili ta pwede maghimo tag bag-o na pod kay dili man ka sinugo. So wala kay katungod nga maghimo og bag-o. So magpabilin ka diri sa nasod nga gisaaran sa mga saad sa bugtong ubuhi nga Dios dadto sa descendants ni Abraham. Dili literal kundi spiritual Israel. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. So pagsulod nato sa Armageddon karon makaigsunan, study of Armageddon. So nanatay background, okay? Unsa ning gingharian natong gidala, Dili ni relihiyon kundi usa ni kanasod. Kay ang relihiyon makaigsunan sultihan ta mo. Mangutana gani sa inyo, tagaan mo ako gamay background. Mangutana gay sa inyo unsay relihiyon nimo sister, pastor, elder, unsay relihiyon nimo? Mo ni ka the kingdom of God and His righteousness. Mali. Dili relihiyon ang tawag ana, denomination, sikta. Ang relihiyon gani Christian, Islam, Buddhism, Taoism, mo nay relihiyon. Ang tawag ay mangutana nimo unsa ka nga sikta, unsa ka na denomination. Dili relihiyon ka. Mangutana unsay relihiyon mo Christian. So, sudlo natong Armageddon mga kaigsunan, pinaagi sa gahom sa bugtong ubuhi nga Dios. But keep in mind, sa akong gisulti ganiha katong rule, sa biblical rule sa interpretation. Okay? Nga kaning baliko na to, ang kingdom nga gipropesiya, nga gihatag ni Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, ug daghan pa na mga propeta ang nagpropesiya may tungod sa gingharian, na ano ni siya'y double application. Literal, local, literal, nahitabo sa Israel mismo. Okay? Ang gingharian, Israel mismo, mo na primary interpretation, local, literal sa Israel hitabo. Dayon ang other nga interpretation mao ni sa ang
worldwide, pangkalibutan na ang fulfillment, spiritual fulfillment. Ha? Para di ta maglibog. So, mga kaigsunan, with this background, ato na mahibalaan, subject sa Armageddon. Kani mga kaigsunan, ang daang tugon, ug ang revelation, naa say mga paralel. Ang paralel gani mga kaigsunan, pareho nga nahitabo. Ang porma sa paralel, mura siya linya mga kaigsunan, paralel. Naginani siya, paralel. Muna'y paralel. Pareho ang panghitabo. So sa ancient Israel, literal na Israel, okay? Gipersecute sila sa Babylonia. Jeremiah chapter 50 verse 33 to 34. Ilista ninyo, tungaon ninyo, butangan ninyo, baglis ang inyong notebook, i-column ang inyong paglista, ancient Israel o spiritual Israel. Okay, una, ang ancient Israel, gipersecute sila sa Babylonia. Mao to ganina, Jeremiah chapter 50 verse 33 to 34. So, mahitabo po ni sa atuwa sa spiritual Israel. There is a Revelation 17 verse 6. So, sa panahon ni Shadrach, Meshach, Abednego, doon ay pag-force worship makaigsunan. Daniel 3 verse 13. So, sa atuwa po sa spiritual Israel, naapoy pagpugos sa pagsimba sa mapintas sa mananap. Revelation 13 verse 15. Ha? So, ang Babylon, gitawag sa Babylon the Great. Daniel 4 verse 30. There is a revelation, mabasa nato na sa spiritual Israel, kaning Babylon the Great, there is a revelation, spiritual Babylon niya, kay dili na siya literal Babylon. Spiritual Babylon, mauning gatudlo o mga doktrina, mga paganism na mga doktrin. Ha? So, Revelation 17 verse 5. So, ang kaning Babylon, makaigsunan, mulingkod siya sa daghanang tubig. Ha? Jeremiah 51 verse 13 to 14 sa ancient Israel na. There is a spiritual Israel, Revelation 17 verse 1. So, girescue ang literal nga Israel, pinaagi sa pagpahubas sa tubig sa Euphrates. Isaiah 44 verse 27 to 28. Og direpod sa atua sa Revelation, mga kaigsunan, i-rescue po ta sa bugtong ubuhi nga Diyos, pinaagi sa pagpahubas sa tubig sa suba sa Euphrates, Revelation 16 verse 12. So, ang katawhan sa bugtong ubuhi nga Diyos, gipagawas na sa Babylonia. Literal na mga Hudyo. Gipagawas sila sa Babylonia. Jeremiah 51 verse 6 to 8. O kinipod sa spiritual Babylon, gipagawas ang mga katawan sa bugtong ubuhi sa spiritual Babylon, ha? Kato sa gadalaan ng religious power ka ng pagan nga doctrine. Pagauso na sila sa spiritual nga Babylon. Revelation 18 verse 4. Mo ingon diha, pangguwa na mo diha. Mao to sa ubang relihiyon to, dili to para sa to ang manggawas ta dire. So, katong nagluwas sa literal nga Israel, ang gitawag sa iya gidihugan, the anointed. Isaiah 45 verse 1. Og diripod sa atoa makaigsunan, pag-abot sa panahon nga luwason na ta sa bugtong ubuhi nga Dios, ang tawag pod sa kanang magluwas sa atoa the anointed, Daniel 9 verse 25. Ang kaning manluluwas nagagikan sa silanganan. Ha? Sa panahon nga nabihag sa Babylonia ang Israel, si Cyrus the Great, nagagikan siya sa silanganan. Isaiah 41 verse 2 and 5. Og diripod sa ito ang makaigsunan, Matthew 24, 27, og Revelation 7 verse 2. So nakopya nyo tanan? Paspas kayo? Atangin na lang sa live. Ha? Kay taas pamanggod ni. Ako lang giparalel makaigsunan nga nahitabo sa ancient Israel, sa literal na mga Hudyo. Pag ngayon kog ancient, literal na mga Hudyo, nahitabo ni nila ug mahitabo po ni sa spiritual Israel sa atua karon. Ha? So mabantayan nato makaigsunan nga ang katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios pariyatag experience sa daang tugon ug sa bagong tugon. Kung usay gibuhat makaigsunan sa katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios sa mga literal Israel, ug diri sa apostolic time, sa panahon sa mga apostoles, nga pagapatyon sila, pagaturturon sila, maupod ni mahitabo sa mga katawan sa bugtong ubuhi nga Dios karong katapusang mga adlaw. So it's obvious mga kaigsunan nga kani nga iglesia, kani nga gingharian sa bugtong ubuhi nga Dios, kita ang katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios nga moagi tag persecution. Ha? Ayaw mo tuan ang rapture. Kanang rapture daw nga dili nimo ma-experience ang mga kalisod. Di na tinuod. Kay mabasa ni mo diya sa Revelation 14. Gisulti ni Apostol Juan nga mauni ang gikan sa dakong kasakit. So ang rapture, mahitabo na sa dato na sa katapusang adlaw. Pagbalik na sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Maagian pa nato na makaigsunan. Bisag ang pito kahampak, maagian nato na. Pero dili nato na makuha. Nganuman, kung dili ka musimba sa mapintas sa mananap, exempted ka sa pito kahampak. Ha?
Kay kanang pito ka hampak mo na kasuko sa bugtong ubuhi nga Dios. Minsan grabe day masuko ang bugtong buhis dili. Mauna ihang judgment sa sala. Ha? Muna giingon ni pasulahi, ayaw ninyo kalaguti ang gilamok, ang lamok ang patya. Ha? So, in the book of Revelation, makaigsunan, kung giun sa pagluwas ang ancient Israel, katong literal na mga Hudyo, maupod ang pagluwas sa ato ang makaigsunan sa bugtong ubuhi nga Diyos. Diri sa spiritual Babylon. So, Revelation 16, verse 12 to 16. Dalay ko ng bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. Revelation chapter 16, verse 12 to 16. Ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates, ug nahubsan kini sa tubig, aron sa pagtagana og agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Og nakita ko nga diha sa baba sa dragon, og sa baba sa mapintas nga mananap, og sa baba sa mini nga propeta, manggula gikan niini ang tulo ka mahugawng espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila mauman ang espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Tan-awa, muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iya mga biste aron dili siya magalakaw nga hubo og magadayag ang iyang makauulaw. Og ilang gipanagtigom sila sa dapit sa pinulungang Hebrewanon ginganlag Armageddon. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na itong bugtong buhi nga Dios. O ikaw magbasa ni mga kaisunan nga wala kay giyas balang espiritu, di ka kasabot. Mo dry daw ang suba sa Euphrates, sa may late na to ana. Umta kaila ana. Di ba? Dili kita makasabot na makaigsunan. Kanina mga verses makaigsunan na si dagkong mga meaning. So kaning girebuild diri ang tulo ka powerful na mga forces nga i-utilize ni Satan makaigsunan para andamon ang dalan sa Armageddon. Ha? Unsa man ni maoning beast, mapintas sa mananap, dragon ug mga mini na mga propeta. So kaning tulo mao ni mga religious power. Nganuman kaysa dahil muhimog milagro ang kuanday gobyerno di ay. Ang relihiyon, ang milagro makaigsunan, ang mag-operate ana relihiyon. Dili gobyerno. Ha? So daghan madani makaigsunan, di ba? Pagadinihon ang mga hari sa kayutaan. Ha? So unsa dining Armageddon? So naatay specific topic aning tulo ka unclean hugaw nga espiritu. Kani manggod sa kuan ni siya kanang ato na lang ning kumpak makaigsunan kay taas kay nga topic makaigsunan. So unsa ning Armageddon? So ang Armageddon makaigsunan, mao ni conflict between good and evil, between sa bugtong ubuhi nga Dios ug kay Satanas. So asa nagsugod ang conflict? Asa nagsugod ang kagubot? Sa langit. Ang meaning sa Armageddon makaigsunan, Hebrew word man gyud ni. Di ba gisulti kini nga Hebrew word. So ang meaning sa Har is mountain, bukid. Ang Megiddo pasabot tigumanan. So, bukid sa tigumanan. Mount of Gathering, Armageddon. So, mao kini nga dapit din ang katawan sa bugtong ubuhi nga Dios nagtigom dedto sa langit. So, balik ta mga kaigsunan, nganong na may Armageddon. So, balik ta sa pinakasinugdanan. Giun sa pagpaningkamot ni Lucifer mga kaigsunan, gigamit niya dito sa bukid sa kongregasyon dito sa langit sa mga langit. Basahon na itong Revelation 12 verse 7. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. Revelation chapter 12 verse 7. Unya nahitabo ang gubat didto sa langit. Si Miguel og ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon, og ang dragon og ang iyang mga manulunda nakigubat. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. So ang kagubat makaigsunan, ang kagubot, ang gubat nagsugod diadto sa langit sa mga langit. So kani nga gubat makigsunan makita nato nga nahitabo ni didto sa Mount Zion. Dili literal nga Mount Zion ha. Didto ni sa langit sa mga langit. Hebreo 12:22. Dalaygon ang bugto buyes, but you have come to Mount Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem.
So, ang first battle sa Armageddon mga kaigsunan nga gi-record nahitabo na dito sa langit sa mga langit. So unsa maning battle all about, unsa maning gubat mahitungod. So masabtan nato diri mga kaigsunan nga nagsugod ang conflict kay tungod gusto ni Satanas nga mulingkod sa trono sa bugtong ug buhi nga Dios. Ang gusto ni Satanas kaning kagubat sa langit gusto niya i-extend diri sa yuta. Ha? So, muna hitabo makaigsunan, unsay naa sa kasing-kasing ni Lucifer. Lucifer pa man sa atong panahon na. Unsay naa sa iyang kasing-kasing, Isaiah 14 verse 13 to 14. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Isaiah kapitulo 14 bersikulo 13. Og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan, sa kinatumya mga dapit sa amihan. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kaugalingon mahisama sa hataas uyamot. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. So, naadi ang Armageddon, tama? Mauning bukid nga tigumanan. So di ato na sa langit sa mga langit mga kaigsunan, kay nangandoy si Satanas mga kaigsunan, mulingkod siya sa bukid sa tigumanan, trono sa bugtong ug buhi nga Dios. Ha? Munay pangandoy niya, kay gusto siya mahimong leader. Ha? So, maunang gusto niyang ilugon ang trono sa bugtong ug buhi nga Dios di ato pa lang sa langit sa mga langit. Mautong gusto niyang mulingkod sa bukid sa tigumanan. Mount of Congregation. Ha? Gusto niyang i-assume, gusto niyang i-usurp ang trono sa bugtong uboy nga Diyos. Munang gibuhat na ni Satanas ang kaniyang mabuhat makaigsunan. Nga ipalayo ta sa bugtong ug buhi nga Diyos ug dili ta dalhon sa dapit nga kung asa ta magpadayon ug pagdayon dito sa bugtong dito na sa langit sa mga langit. Ha? Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Diyos. So, si Satanas makaigsunan mo nang naay Armageddon. Kay di wa gyud siya nahuman, wa ni kahumanan sa hangtod dili ni siya mamatay. Ha? So gi-extend niya ang gubot nga gikan sa langit iyang gidala diri sa yuta. Mao toy paboritong Pastor Joseph nga bersikulo pinadayag 12:12. Asa naas pinadayag 12:12? Maglipay ang langit, alaot ang yuta, kay nagunsad ang yawa nga suko kaayo. So alaot ang yuta. Kay ang kalagot man gud ni Satanas makaigsunan, kay wala niya na ilog di adto, maunang ang katawan sa bugtong ubuhon niya Dios iyang pagalutuson karong katapusang mga adlaw. So ang kalagot ni Satanas sa Ginoo gi-transfer sa iyang mga bugtong na anak. In the last days of earth history makaigsunan, diri sa kasaysayan sa kalibutan na ay conflict between good and evil. Ha? Between sa bugtong ubuhin ni Diyos o kay Satanas. Ang kanang bitong mga kalaban, mga kaigsunan ka na mga dautan, magmarcha na sila, pamatyo nila ang katawhan sa bugtong ubuhin ni Diyos. Tanawa, in the book of Judges, sa panahon nga, dato man to, Valley of Megiddo. Ang Megiddo, mga kaigsunan, actually, naagyo'y Megiddo sa Israel. Naagyo'y ka ng literal nga Megiddo. Kundi asa dato ni daog si Gideon. Valley man na siya, di man ko na sa mountain. Flat na siya ang Megiddo, flat. So, dito po sa panahon nga nidaog si Barak ug si Deborah. Ha? Sa Valley of Megiddo. Ha? So, in the book of Judges, makaigsunan, sa panahon nga napalibutan na ang mga Hudyo, ang mga Israelites, mga kaigsunan, sa ilang kalaban, kay gusto silang pagalaglagon, nihilak sila sa bugtong ubuhi nga Diyos. Ug ang bugtong ubuhi nga Diyos, giluwas sila mga kaigsunan, nagpadala og mga hukom. Palakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Diyos. Mga hukom, mga kaigsunan, mauna dahil ito sila Gideon, apil si Deborah diha. Sa tanang mga hukom, si Deborah ray babae. Nga pangutanon ni mong Ginoo. Nga naman Ginoo, nga babae si Deborah. Ha? Magbuhot day ka. Magbuhot day ka sa bugtong buhi nga Diyos. Ikaw naman tayo ka Ginoo. Ha? Bisa ganig isda, gigamit niya Commander Bugha? Gikaon si Hunas? Ha? Isda ha? Ngayon ka nga, pwede man tong kuhaon unta sa manulunda, ilabay di adto sa Ninibe. Pero wala gipaagig isda. Nga naman, usap po ito nga milagro makaigsunan, kay dili makamabuhi ilalom sa isda, acid ang tiyan sa isda. Mautoy, dili dahi kahunas ha. So ang gibuhat sa bugtong uboy nga Diyos, ang hunas, maro po gayo. Nga naman, wala siya ni ambak nga kusa, nagpalabay pa. Ilabay ko ninyo. Kaya dili gid siya siguro ganahan.
Mo na nagabangan ako nga isda makaigsunan. So pagawas dito sa Ninive makaigsunan, nakita sa mga tao, huy, milagro kay naay ni gawas nga tao gikan sa isda nya mamatay baya kasi lalom sa isda acid man ni. Iyang tiyan. Sumao to mga sumutoy pamaagi mo na ang bugtong buhing Dios ayaw question na kay siya ang pinakalabing gamhanan sa tanan. Palakpakan natong bugtong buhing Dios. So kaning Armageddon makaigsunan, mao ni ang tapusang pagpaningkamot ni Satanas bago man lang sa patyon sa bugtong buhing Dios. Mao ni ang final attempt sa pagdani sa kalibutan ngadto sa espirituhanon nga kalaglagan. Ha? Mao ni final battle makaigsunan. Apil ka ani katawhan makasbugtong buhing Dios. Ha? Tanawa makaigsunan. Sa panahon nga ipakanaog ang 7 ka hampak sa bugtong buhing Dios, ang kalagot ang judgment sa bugtong buhing Dios sa sala. Ang mga tao makaigsunan, bisag nakita na nila ang tubig na himong pula hangtod sa ika-5 nga hampak, wa gyapon gahinulsol. Nganuman, ang matarong magbabilin sa pagkamatarong, ang dautan magpabilin sa pagkadautan. Mao na bisag maghinulsol sila, close provision. Sirado na ang kaluwasan. Sa panahon nga ipanaog ang 7 ka hampak, close na ang kaluwasan. Nakuha na ang tanang katawhan sa bugtong buhing Dios. 144,000 dakong panon. Great multitude, Revelation 7 verse 9. Ha? Mabasa ninyo diha. So kani nga conflict makaigsunan, mauning panahon makaigsunan nga gubot na kay ang kalibutan na anay panagbingkil panagbangi makaigsunan na aday isa ka antikristo nga mutindog nga siya daw ang palinaw sa kalibutan. Malipay ang mga tao musunod apan makaigsunan. Ang nahitabo kabaliktaran. Ha? I-impose ang Sunday law. Pugsun kag pasimba ng adlaw. Ha? So hitabuan na makaigsunan, magubot kay opposite ang nahitabo kay abi lagi pa nagkahiusa, unity, abi mo ginana pero ang ending baliktad kay nasuko ang bugtong buhing Dios. Tanawa to nahitabo sa Tower of Babel. Nagkahiusa man sila ato pero daotag tumong. Ha? So unity makaigsunan pero di na may buhaton sa bugtong buhing Dios. Sa panahon sa unang Kristiyano makaigsunan, tagaan mo na ko background sa history. Sa panahon sa unang Kristiyano, sa mga disipulo nila Apostol Pablo, Pedro, sa mga apostoles, gipangluto sila. Ha? Sa Roma, nganuman. Kay pag once na ay mga dautan na mahitabo sulod sa Roman Empire, ang mahitabo ang pasanginlan nila ang katawhan sa bugtong buhing Dios. Mao tong pangsunugon, ipalansang, mao to hinungdan. So karon mahitabo po ni sa tuwa nga kung naamang gani mga pandemic, gubat, daghan pa ang pasanginlan kita ng mga katawhan sa bugtong buhing Dios. Tungod manggod ninyo. So mao na ang buhaton diha makaigsunan. Magmarcha na sila, atakihon ta, patyon ta makaigsunan. Patyon ta nila, magtuyok na sila kay pangpatyon ta nila. Uban si Satanas nila apan. Bago man mahitabo na, munaog ang bugtong buhing Dios mobalik na. Revelation 19 verse 11 to 15. Dalaygon ang bugtong ug buhing nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. Revelation chapter 19 verse 11 to 15. Og unya nakita ko nga naabli ang kalangitan og tan-awa. Dihay usa ka maputi nga kabayo, ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan og matuod og uban sa katarungan siya nagapanghukom og nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga og sa iyang ulo dihay daghang mga purong-purong. Og siya'y may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawa sa iyang kaugalingon. Siya nagasulob og bisting nga gigatuslob sa dugo og ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios og ang mga panon sa kasandaluhan sa kalangitan nga nagabistig lino nga manipis, maputi og ulay. Kini sila na nagsunod kaniya na nagkabayog mga maputing kabayo. Gikan sa iyang baba, nagagula ang usa ka mahait nga espada nga maoy iyang itigba sa kanasuran. Og sila iyang pagharian pinaagi sa ulisi. Nga puthaw magagpigi siya sa pigsaan sa mabangis nga kapungot sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dalaygon ang bugtong ug buhing nga Dios. Walagpakan na to ang bugtong buhing nga Dios. Pagkaanindot mga kaigsunan, panahon nga patyon ta makaigsunan kay kita ang hinungdan nga nagkagubot ang kalibutan. Ang bugtong buhis dili sa musugot, munaog na sa mubalik na sa para sa iyang mga katawhan. Palakpakan na to ang bugtong buhing nga Dios.
Unsay sakay sa bugtong buhis, gasakay sa puti nga kabayo, ang pasabot sa puti, pure victory kadaugan. Ha? Mauna mga kaigsunan, kay kaning Armageddon nabilong siya sa ikaunom nga hampak. Ha? So kaning ikaunom nga hampak gitawag siya og kasuko sa Dios. Kasuko sa bugtong ubuhi nga Dios. Ug tungod makita nimo ang kasundaluhan sa bugtong ubuhi nga Dios, nakigubat pinaagi sa pagtunob, sa puganan sa bino sa kapungod sa bugtong ubuhi nga Dios, then makonclude nato kaning Revelation 19, mao na ni ang clear picture sa Armageddon. Battle of good and evil. Ha? Munaog ang bugtong ubuhi nga Dios mga kaigsunan. Sa panahon nga wala na hopeless na kay ka, patyunon na ka. Wala ka ga-expect makaigsunan. Kaya after manggod makaminsahe nga ni ha, after magminsahe sa 144,000, puno ni sa balang espiritu gahom. Pero pag malukop na makaigsunan, mu-withdraw na ang balang espiritu. Mo nang naanay kahadlok. Remember kay Elias? Si Elias makaigsunan after niya gipatay ang 450 prophets o Baal, ni batig kahadlok ni Dagans Bukid. Ha? So pag withdraw na makaigsunan, dato na kamubatig kahadlok pero close na ang kaluwasan, luwas na ka. Masirado i-withdraw ang balang espiritu sa imuha. Mubati kag kahadlok sa panahon nga patyunon ka. Kay si Satanas mugamit na gamito na niya ang alas, tanan niya buhaton na niya para malaglag ang katawan sa bugtong buhi nga Dios. Dato ka mangurog na ka mo na gitawag Jacob's trouble. Ha? Mangurog na ka wala ka balo sa buhaton nimo. Then that's the time. Kung unsa ang pagnaog sa bugtong is katong ikaduha pagnaog sa New Jerusalem makaigsunan, katong pagnaog ni atakihon pod. Ikaduha man na makaigsunan. Ang una nga dili pang balik ang bugtong buhi nga Dios, mao tong pagapatyon ta. Palibutan ta tanan sa mga dautan. Ug ikaduha na katutong panahon nga gikan ta sa after 1,000 years dito sa langit ipakanaog ng bagong Jerusalem, muatake na pud sila sa Satanas. Gibanhaw na tong mga dautan kay pagasilutan na sa wala nay katapusan nga kamatayon. Then palibutan nila ang bagong Jerusalem. Ug mo naog ang kalayo gikan sa langit. Mao pud to siya. Pero diri makaigsunan. Ha? Sa panahon nga hadlok na kay ka makaigsunan. Ang bugtong o buhi nga Diyos mo abot sa panahon nga wala ni mo gidahom. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Diyos. So, unsa pa may na-mention diha sa ikaunom nga hampak? Ang suba daw sa Euphrates nahubas. Unsa may relate na mo ana? Daro nahubas na gid ang suba karon. Literal ha nga nahubas ang Euphrates River karon. So sa isulti diha makaisunan sa Revelation 16 verse 12 nga mohubas ang suba sa Euphrates. Kay para maghatag og dalan sa mga hari gikan sa silanganan. So unsay pasabot sa Euphrates? Ang pasabot sa Euphrates fruitful. Fruitful abundance. So kani magong Euphrates River mga kaigsunan sa ancient Babylon. Katong Babylon sa una katong literal nga Babylon. Importante sa ilaha ang suba sa Euphrates nganuman kay mao man ni mag-nourish sa ilahang mga crops. Ug usa pa makaigsunan, mao ni naghatag nila og tubig. So kung walay Euphrates River makaigsunan, Babylon could not exist. Kay kabalo ba mo nga ang Babylon gitukod sa ibabaw mismo sa suba sa Euphrates? So tubig ang ilalom ana. Kung walay Euphrates River, walay Babylon nga nag-exist. Ancient Babylon katong sa una sa mga Hudyo. So importante sa iya ang Euphrates River. So, unsa may gibuhat ani mga kaigsunan? In order mga kaigsunan nga masabtan nato ang propesiya sa bugtong ubuhi nga Dios, tan-aw nato ang parallel sa nahitabo sa ancient Babylon ug sa spiritual Babylon. 600 years before nataw ang bugtong ubuhi nga Dios, kaning pagan na kingdom sa Babylonia mao ni dakong kaaway kanunay sa Israel. So, nabihag sila for 70 years gihimo silang ulipon. So at that time makaigsunan ni abot na ang takna nga pagaluwason na sa bugtong ubuhi nga Dios gikan sa literal nga Babylonia gipadala si King Cyrus the Great. Mabito after sa Babylon Empire Medo-Persia. Si Cyrus the Great usa ka Persia. So gipadala si Cyrus the Great makaigsunan. Kabalo mo unsay diskarte nga gihimo ni Cyrus the Great? Kay lisod kaayo sudlon ang Babylon. Kay ang Babylon ang pinaka-powerful nga kingdom sa tibuok kalibutan atong panahona. Lisod kay sa sudlon tungod sa Euphrates River. Tubig biya na, sulay kag atake diha makita na kadaan. Mutabok pa silang suba para masulod nila ang Babylonia. Wa pa may helicopter ato. Wala pa may mga eroplano. So manumano ang pag-atake.
So ang gibuhat makaigsunan kay daan namang gisulti sa bugtong uboy nga Dios sa Isaiah 44 verse 27. Dalay ko na bugtong uboy nga Dios nga mao si Ginoong Kristo, Isaiah 44 versikulo 27, nga nagaingon sa kahiladman, mamalaka og ako magapamala sa imong mga suba. Dalay ko na bugtong uboy nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong uboy nga Dios. So ang nahitabo mga kaigsunan, daan ang gisulti sa bugtong uboy nga Dios nga pamaluhon niya ang suba sa Euphrates. So unsay gibuhat ni King Cyrus? Ang gibuhat ni Cyrus the Great, ang katong suba nga ang kataso niya is 2,800 kilometers. Unsa man nakataas? Taas kay na. Unsa man nagikan man giligan o pagadian dili. Sobra pa. Taas kaayo mga kaigsunan, ingana kataas. So ang gibuhat ni Cyrus the Great, paminaw mo, gipauga ang suba sa Euphrates sa unsa nga pamaagi, gidivert ang flow sa Euphrates River, gahimo sila kanal dadto pa lang sa source. Gikan sa source sa Euphrates River, gidivert nila ang tubig mga kaigsunan, gabuhat sila mga dagko kay mga kanal para diadto moawas ang suba sa Euphrates. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. Unya nahitabo ra ba ni mga kaigsunan gabiing dako, so walay battle, walay gubat, walay gira nga nahitabo. Kay maunay gipropesiya sa bugtong ubuhi nga Dios nga pagakuhaon niya balik ang katawhan niya so after 70 years motong gipadala si Cyrus the Great. Ang diskarte ni Cyrus the Great kay lisod kaayo sudlon ang Babylonia tungod sa tubig. Ang gibuhat niya ang flow sa Euphrates River gidivert niya imbis ang flow padulong dito sa Babylonia didto pa lang sa sinugdanan sa source na ana diadto. So wala na nakaabot sa Babylonia ang tubig. Sumaotong nakasulod sila gabiing dako. Ang Euphrates River mo ay pinakataas nga suba sa tibuok Asia. Ha? Unsay sulti sa bugtong uboy nga Dios? Isaiah 45 verse 1. Dalay ko ng bugtong uboy nga Dios sa mao si Ginoong Kristo, Isaiah 45 versikulo 1. Mao kini ang giingon ni Jehova sa iyang dinihog nga si Siro. Kansang tuong kamot gikuptan ko aron sa pagsakop sa mga nasod sa iyang atubangan og paluagan ko ang mga hawak sa mga hari aron sa pag-abli sa mga ganghaan sa iyang atubangan ug ang mga ganghaan dili pagatakpan. Dalay ko ng bugtong uboy nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong uboy nga Dios. Gipadala si Cyrus the Great makaigsunan. Ha? Unya si Cyrus the Great makaigsunan, usa siya ka gidihugan sa bugtong uboy nga Dios ug usa ka matarong nga tawo. Motong pagkangker ni Cyrus the Great, naghatag siyag decree. Pasabot, naghatag siyag balaod nga paulion na ang mga Hudyo. Pero namang mga Hudyo nga wala ni uli. Tungod atong panahon na ang Jerusalem, pagkahuman nga giatake sa Babylonia ni King Nebuchadnezzar, wala gihapon natukod ang wall sa Jerusalem. Mautong sa panahon ni Nehemiah. Ha? So wala nang uli. So ang uban wala nang uli, nagpabilin lang diadto sa Babylonia. So hitabo mo tong nigawa si Queen Esther. Maotong henerasyon ni Queen Esther og ni Mordecai. Nabilin to sila ato pano. Sila na nga batch. Kana si Daniel, Shadrach, Meshach, mao na sila nga batch. Ha? So, diri makaigsunan makita nato ang principle of interpretation. So ang literal ma-apply nato sa Old Testament. Ang literal ha? So ang kaning spiritual ma-apply nato sa end times event. Ha? Sa katapusang mga adlaw. Sumabasa na to diha makaigsunan nga sa Book of Revelation nga ang spiritual Israel mo na iglesia sa bugtong uboy nga Dios daog-daogon ta sa Babylon the Great. Revelation 17 verse 5 to 6. So kaning Babylonia makaigsunan nga gi-mention sa Revelation dili ni sa physical kingdom, okay? So kaning Babylon diri nga gisgutan sa Revelation makaigsunan mao ni ang religious system, dagko nga mga relihiyon, dako nga relihiyon nga manipulate sa tanan. Bago gani ang Sunday law, kita namang katawan sa bugtong bunyos na kadawat na ta sa lateran, sa ulahing ulan. Timanin na ninyo, once gani mo implementag international Sunday law, ma-confirm nimo nga nakadawat na ka. Palakpakan na itong bugtong buhay nga Diyos. So, muana ka, kung saan man ni sister nga, ili pa man ta maabot og 144,000, actually makaigsunan, ang 144,000 sa akong gingon, kuhaon na sa tibuok nasod. Dili na na muanhi dire kay para lang magdungan tagdawat tanan. I-scatter na sila diadto sa ubang nasod. Kay upat ka anghel nagagikan sa upat ka corners kalibutan. Naay ni singgit gikan silanganan.
ayaw sa pagdagmali ang kalibutan, hangtod nga dili pa mapatikan ang tanang katawhan sa bugtong ug buhi nga Dios. Mo kanang 144,000 wala kakabalo nga naa ni nagmensahe dito mahitungod sa gingharian. Naa na gyud na sa bugtong ug buhi nga Dios nga gahom. Dili na nato na ma-question. Palakpakan atong bugtong buhi nga Dios. So, sa panahon nga nagiluwas ang literal nga Israel di adto sa Babylonia, pinaagi sa pagpauga sa suba makaigsunan. So diri pod sa Revelation makaigsunan 16 verse 12, paughon pod ang suba sa Euphrates. Makaana ka na paday suba karon. Naaday Babylonia nga literal. Ha? So daghan ang nakita nako sa YouTube nga mubalik na daw ang Ginoo kay niuga na daw ang suba sa Euphrates. Uga naman ang suba sa Euphrates karon. Pero bago mo abot ang pag-uga makaigsunan, moagi pa naglima ka hampak. Ha? So madiskubre nato diri makaigsunan nga ang tinuod nga katawan sa bugtong ubuhi nga Dios mao ni mga spiritual Israel. So unsa man ang nagrepresent ang tubig? Unsa may representation sa tubig? Revelation 17 verse 15. Mao ni ang katawhan ug mga panon sa katawhan ug mga nasod ug mga pinulungan. Revelation na nga representation ha. So diri makaigsunan sa Babylonia makaigsunan. Gipicture out siya nga naglingkod siya sa katubigan. Revelation 17 verse 1. Di ba ganina? Naglingkod sa katubigan. So kani nga katubigan makaigsunan sa akong gisulti ninyo, spiritual ang application ani sa Revelation, dili literal. Sa Facebook bitaw nga nag-upload ko mahitungod sa 144,000. Sa apil ba day taana nga mga literal Hudyo do ng 144,000. So bulahan jud kay ta nga gipasabutas bugtong buhi Dios mahitungod aning propesiya. Ha? So kaning sa Revelation 16 verse 12 nga ang suba sa Euphrates nauga na pod. Sama sa nahitabo atong sa ancient Babylon. So unsa man ni makaigsunan? So ang tubig diri sa Revelation nagrepresent sa katawhan. Ah, unsa pa? Sa mga panon sa katawhan, sa nasod ug mga pinulungan. Ah? So kaning Babylonia nga naglingkod sa kadaghanang tubig, maoning tubig nagpasabot, nagsupport na mga tao sa Babylonia, spiritual Babylon, maoning papacy. Maoning Papa sa Roma. Ha? Munit pasabot sa tubig nga i-persecute makaigsuunan daog-daogon i-torture ang mga katawan sa bugtong ubuhi sa Revelation 17 verse 6. So ang punto diri makaigsunan kaning pag-uga sa tubig nagpunto lang diri ha paminaw mo kaning pag-uga sa tubig sa suba sa Euphrates mauning pag-withdraw sa support sa mga tao nga nailad sa spiritual Babylon. Mao ni nauga ang tubig, ngi-withdraw na sila makaigsunan. Mao ni ang final event nga mahitabo bago ang ikaduhang pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios. Ngano man, naka-realize sila, na-recognize nila, nalimbungan sila. Kuy nailad man dai mi ani di ay, pero ulahi na tanan. Nasirado ng kaluwasan. Pero naagi kay pag-ugaan ni makaigsunan, ma-realize gyud ni actually makaigsunan, wala man gyud pagmahay nga naguna. Tama? So, grabe ilang suporta ani makaigsunan kay maulagi gadala sa kalinaw. Mo'y gadala sa panagkayusa. Grabe ilang pagsuporta ani. At that time na nauga ang suba sa Euphrates kay para maghatag og dalan sa mga hari gikan silanganan, mautong pag-withdraw nila sa support nila kay na-realize nila nga nalimbungan sila. Ha? Og tungod sa ilang kalagot nagpinatianay sila. Mao nay nakita nga nahitabo ni Zekaraya makaigsunan. Nga kanina ilalom sa ikaunom nga hampak samtang ang Armageddon moabot na sa iyang pinaka-climax. Zekaraya chapter 14 verse 12 to 13. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. Zekaraya kapitulo 14 bersikulo 12 paingon sa 13. Og mao kini ang hampak nga isamad ni Jehova sa tanang mga katawhan nga nakigubat batok sa Jerusalem. Og ang ilang mga unod, mga ut-ot, samtang magatindog pa sila. Og ang ilang mga mata, mga ut-ot, diha sa ilang mga luyak. Og ang ilang mga dila, mga ut-ot, diha sa ilang mga baba. Og mahitabo ni atong adlawa, nga ang usa kadakong kaguliyang, gikan kang Jehova modangat kanila. Og sila magakuptanay ang tagsa-tagsa sa kamot sa iyang isig katawo. Og ang iyang kamot,
igabakyaw batok sa kamot sa iyang isig katawo. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Wala, nag-inunayay na. Nga naman, di tungod ani ba? Di yung tatamay nga ani karon. So, kanang pag-ugas sa tubig, ni-withdraw na sila sa support sa papacy, sa Papa sa Roma. Na-realize sila, nga nalimbungan sila sa panahon, nahitabo mga kaigsunan, nag-inunayay na sila, nagsinumbagay, nagpinatianay. Ha? So, unsa di ilang buhaton ang babae, mga kaigsunan. Ang babae, sa Revelation, nagpasabot nag-iglesia. So, unsay buhaton nila sa babae, kaning sa usa ka prostitute woman, mao ning gatudlo og mga sayop na mga doktrina, mga paganism nga doktrina nga wala sa kabubuton sa bugtong ubuhi nga Dios. Unsay buhaton niya? Revelation 17 verse 16. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Revelation kapitulo 17 verse 16. Og ang napulo ka buok sungay nga imong nakita, kini sila og ang mapintas nga mananap, mauunya ang managdumot sa daotang babae, og siya ilang pagalaglagon og pagahubuan, og ang iyang unod ilang pagakanon, og siya ilang pagasunugon pinaagig kalayo. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios. Balakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. Unya makaigsunan, kay na-realize man nila, so ilang buhaton diha makaigsunan, sunugon la pinaagig kalayo, ilahag yung pahimungtan ang babae nga mohinungdan sa ilang kalaglagan. Pero ulahin na ang tanan. Sirado na ang kaluwasan. Muna giingon diha nga bisag unsaong pagmahay makaisunan ug masira ang kaluwasan, tama na lang gyud ta manuktok ani. So pareha sa literal nga Euphrates River makaigsunan nga nauga kay tungod gipauga sa bugtong uboy nga Dios para maghatag og dalan sa hari sa silanganan, mao si King Cyrus the Great, mao po ni iyang pagabuhaton sa katapusang mga adlaw makaisunan. Kung ang ancient Babylon nga maoy asset niya nga adunahan sila tungod sa Euphrates River, diari pod makaigsunan sa papacy nga naadunahan sila, spiritual Babylon ha, tungod sa mga tao kung unsa ang nahitabo sa literal nga Babylon nga maoy hinungdan sa ilang kalaglagan katong tubig sa Euphrates, mao po hinungdan sa kalaglagan karon ang mga tao nga nakapalibot ani og nagsuporta ani kay mo withdraw man ni. Ha? So mga kaigsunan, pangutana, kinsa maning hari sa silanganan? As I remember, katong nag-istorya mi Pastor Man sa atong sa Pagadian, si Pastor Lahi daw magpahimo og simbahan, isigurado daw nga kaning naa sa pulpito nagtutok sa silanganan. Tama? Tama ba? Ha? Nga naman, unsa man day naaning silanganan makaigsunan? Unsay naaning silanganan makaigsunan? Ha? So kung madumduman ninyo ang Revelation 7 verse 1 to 4, na upat ka anghel na gunit sa upat ka corners kalibutan, nga andam ng pagabuhian. Pasabot na diha, buto na ang bulkan, gubat, pandemya. Actually, naapay pandemya mo balik, timan ina ninyo. Kana din kabahong, pandemya na. Nga bisan ang doktor, dili na makatambal. Ha? So, buyaan na unta makaigsunan sa upat ka manulunda nga gagunit sa upat ka corners kalibutan. Pero sa isulti atong gikan sa silanganan nga manulunda, dili to literal nga manulunda ha, minsahiro to. Dili to literal nga manulunda, sinugo to bugtong buhi nga Dios. Unsa isulti niya, ayaw sa pagdagmali. Hangtod wala pa napatikan ang tanang katawhan sa bugtong ubuhis. Asa to gikan? Silanganan. Unya diripod sa pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios, magagikan man po siya silanganan. Matthew 24:27. Dalaygon na bugtong ubuhi nga Dios mao si Ginoong Kristo. Matthew kapitulo 24 bersikulo 27. Kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan og makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. So asa nagagikan ang bugtong ubuhi nga Dios? So asa man ning silanganan eh? Asa man eh? Sa tibuok kalibutan, asa man ang silanganan? Pilipinas. Maguna ang salvation diri sa atoa. Mao nagipadala ang sinugo sa bugtong ubuhi diri sa atoa. Silanganan man ta. Palakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So kaning mga hari gikan sa silanganan makaigsunan, exactly the same army gikan sa langit sa mga langit nga gisulti sa Revelation 19 ganina
nga akong gisulti nga dili pata pagapatyon munaog na ang bugtong ug buhi nga Dios. Ha? The same ni na mga army na mga militar gikan sa langit makaigsunan. Ha? Nga mudaog batok sa mananap ug sa mga hari sa yuta ug ang ilang mga kasundaluhan. Magmadaugon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato makaigsunan. Og mabasa po diya nato makaigsunan sa Ezekiel 43 verse 1 to 2, ang glory sa bugtong uboy nga Dios gi-describe ni Ezekiel nagagikan sa silanganan. Ha? So, nakita po ni Juan makaigsunan sa Revelation, nakita niya nga ang bugtong uboy nga Dios ang naglead sa kasundaluhan sa langit para makigubat. Ha? Muna gisulti niya ganina sa Revelation 19:14 and 16. Ayun yun, isulata ako lang akong ibalik. So, isulti niya, uga mga kasundaluhan nga didto sa langit, nagsunod kaniya nga nagkabayo, nga maputi, nga mga kabayo. Ug siya, sa iyang kupo, sa iyang mga paa, may usa ka ngalan nga nahisulat, Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Sumao ni siya makaigsunan, kung unsa pagluwas sa bugtong ubuhi nga Dios ang literal nga Israel sa Babylonia nga gipaugan niya ang tubig ang suba sa Euphrates para mag-give way kay King Cyrus the Great, mao po niya mahitabo sa katapusang adlaw. Mo-withdraw og support ang mga tao sa papacy, sa papa sa Roma, then ay moabot ang bugtong ug buhi nga Dios. Ha? So, ang nahitabo diri makaigsunan, ang spiritual Babylon, ha? Og ang tanang mga nisunod ani pagalaglagon sa bugtong ug buhi nga Dios sa hari sa mga hari ug muhari ang bugtong ug buhi nga Dios hangtod sa kahangturan. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios. So kung si Cyrus the Great nagagikan sa silanganan nga niluwas sa Israel ug diri pod makaigsunan kung unsay tawag kay Cyrus the Great, usa ka dinihugan ug usa ka matarong nga pagkatawo makaigsunan, the same title ang gidala sa bugtong ug buhi nga Dios, the Anointed and the Righteous. Ha? So diri nato makonclude makaigsunan nga atong paglaom ang ikaduhang pagbalik sa bugtong ug buhi nga Dios. Moabot gyud ang panahon makaigsunan nga karon ang 144,000 dunay tulo og tunga ka tuig para magmensahe. Pero moabot ang panahon nga pag-withdrawon sa bugtong ug buhi nga Dios yang balaang espiritu, mao nang manghadlok tang tanan. Para pag mahadlok ta, wala tay lain tawagon kundi ang bugtong ug buhi nga Dios. Ug makita sa bugtong ug buhi nga Dios sa makaigsunan ug munaog siya nga walay pagdugay pa sama sa usa ka kawatan nga dili magsaba. Palakpakan na tong bugtong buhi nga Dios. So diri makaigsunan, bago ang Armageddon, kabantay mo diha sa Revelation 16 verse 12 to 16, kabantay mo nga naay murag nalahi diha, nganong gikalit mag-insert diha makaigsunan, nga gikan sa Euphrates River, sa katong tulo kada utang espiritu, tapos Armageddon, nganong diri sa Revelation 16 verse 15 makaigsunan, lahi man, tanawan na ay parenthesis na pagkasulat. Basaha palihog. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios sa mao si Ginoong Kristo. Revelation chapter 16 verse 15. Tanawa, muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatukaw o magabantay sa iyang mga biste, aron dili siya magalakaw nga hubo o magadayag ang iyang pagka makauulaw. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. So di ba? Di ba? Na-connect na ninyo? Bago makaigsunan ang Armageddon, ang bugtong ug buhi nga Dios, bago ang Armageddon, dapat makaandam na kagsuot sa biste. Unsa man nga biste? Unsa isulti diha? Tan-awa mo ani ako ingon sa kawatan. Ha? So ang imong kabalaka matanggal na. Bisag mo withdraw ang espiritu sa bugtong buhi nga Dios, imong kabalaka matanggal na makaigsunan. Kay ang kaning gubot kining Armageddon, ang bugtong ug buhi nga Dios makiglaban ini. Ha? So ang hitabo diri makay unsa may kalabutan aning saktong sanina sa pagpangandam sa gubat nga moabot between Satan and Christ. Unsa man unsa di ay? Nganong importante man ang pagsuo sa sanina makaigsunan bago ang kagubot sa kalibutan. Ngano man Revelation 19 verse 7 to 8. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Revelation chapter 19 verse 7 to 8. Managhugyaw og managsadya kita og ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nahiabot na og ang iyang pangasawunon nakaandam na sa iyang kaugalingon og sa pangasawunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak og maputli. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios.
Ha? Pangasaw unon na de magpakasal nga nag-t-shirt ra. Ha? So naa siya requirements makaigsunan. Magpakasal gani ka, magsuot yung ka og burda. Ha? Magsuot yung kag puti makaigsunan kay kaslunon man ka. Kay kung mag-itom ka, namatian man ka. Ha? So ang pasabot di ay makaigsunan. Nga gisulti gani na sa Revelation 16 verse 15 makaigsunan nga magbantay ka sa imong biste. Ang pasabot ani makaigsunan walay lain kundi ang pagkamatarong sa bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato. Ha? Nga masuot nato makaigsunan bago ang pagbalik sa bugtong. Isa siya nga mao ba na among gibuhat karon sister na matarong may wala na mi sala. Kinsa may walay sala dire? Kinsa wala dire itaas sa inyong tiil? Ha? Mga kaigsunan bisag si Apostol Pablo niingon siya, walay bisag isa ang karapat dapat mutanaw sa pagbalik sa bugtong buhi nga Dios. Kinsa may moatubang sa Ginoo sa pagbalik niya nga wala may karapat dapat, wala may deserving kay tungod makasasala ang tanan. So ang musuot sa iyang puti nga biste walay lain kundi ang bugtong ubuhi nga Dios. Siya ang musuot sa iyang pagkamatarong diha sa imuha. Pero kanang imuhang biste nga gisuot karon, dili pwede sa pawa na. Pasabot, kanang imong hugaw karon, hukason gyud nimo para masuotan kas bugtong sa iyang puti nga biste. Balakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So ang gubat sa Armageddon makaigsunan, pag-aawayan ni tungod sa issue. Ha? Paminaw mo. Ang gubat sa Armageddon, pag-aawayan ni tungod sa issue sa pagkamatarong sa bugtong ug buhi nga Dios. In which, nagsugod naman adres sa tuwa. Nag-away tungod sa pagkamatarong. Bantay mo? Ang gusto na ipaabot sa bugtong ug buhi nga Dios, nga dapat mutuo ka sa iyang pagpalansang diadto sa Kalbaryo sa krus. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong buhat. Kay di na makaluwas nimo. Revelation 12 verse 11. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Revelation chapter 12 verse 11. Og sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong tilimadon, usa ka babaye nga nagbistig adlaw. Ang bulan diha ubos sa iyang mga tiil, og sa iyang ulo dihay usa ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. Usa ka babaye nga nagbistig adlaw. Pasabot God's righteousness. Adlaw makaigsunan kahayag sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? O kanang bituon diha nga napulog duha, 12 ka buok nagrepresent sa leadership. Mao na siya haligi sa gingharian sa bugtong ubuhi dito sa langit sa mga langit. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. So, kaning pagaluwason sa bugtong ubuhi nga Dios, mao ni mga tawo nga wala nagsalig sa ilang unodnon, wala nagsalig sa ilang mga maayong buhat. Di man ina ninyo ha? Kay kani sila nagtuo nga walay pagamatarungon pinagi sa pagsunod sa balaod. Kabalo mo kinsay makapalimpyo na to, walay lain kundi ang katong pagsikripisyo sa bugtong ubuhi nga dito sa Kalbaryo sa cross. Mauna makaigsunan giparimay na kanunay sa Efeso chapter 2 verse 8 to 9. Nga pinaagi sa iyang grasya na luwas ta. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. So, mauni ang combination nga makita sa katawan sa bugtong ubuhi nga Dios in the last days. Faith in the righteousness of our Lord Jesus Christ. Pagtuo sa pagkamatarong sa atong bugtong buhi nga Dios ikaduha. Dili mahadlok mo share sa pulong ug sa testimony mahitungod sa bugtong buhi nga Dios ikatulo. Wala nila gihigugma ilahang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Mauning mga martir. Mauning gift of martyrdom. Nga pag-abot sa panahon bisag patyo na ka. Mubarog ka sa bugtong buhi nga Dios. Naanay gipili na mga tao ang bugtong buhi nga Dios ani. Ha? Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. Ang tinuod nga pagtuo makaigsunan dapat full obedience. Musunod ka sa bugtong ubuhi nga Dios. And therefore, ang tinuod nga pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Unsay sulti ni Abraham makaigsunan na matarong siya, pinaagi sa pagtuo. Unsay sulti ni Apostol Pablo na matarong siya, pinaagi sa pagtuo. Mauning dapat mutuo ka sa bugtong ubuhi nga Dios sa mga Dios nga mao atong bugtong manuluwas. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. So sa katapusang adlaw mga kaigsunan, kaning gift of martyrdom, makipagpatay ka sa syudad. Kay naa man kay espiritus bugtong buhis, gahom, batok, gahom, nasod, batok, nasod, gingharian, batok, gingharian. So makipagpatay ka mga kaigsunan, masusama kan Sadrak, Misak, Abednego. Pero I believe na ay mga tao, mga kaigsunan, nga magpamarka gyud sa mapintas sa mga nanap para luwason ang ilang kaugalingon. Ngano man, mangutana ko ninyo, sa panahon ba ni Sadrak, Misak, Abednego, sila rarabay Hudyo atong panahon na?
Dili. Pero sila ray ni barog sa bugtong ug buhi nga Dios. Dagagudyo ato, daghan nagpabilin ato sa Babylonia nga wala pa ni uli. Ha? So daghan makaigsunan, magpapatik sila sa mapintas sa mananap tungod lang kay nahadlok sa kinabuhi. Ha? Unang karon makaigsunan, pangayoon gyud nimo ang gahom sa bugtong buhi sa balaang espiritu. So kanina mga tao nga magsimba sa mapintas sa mananap makaigsunan, wala sila nakaasabot sa tinuod nga maayong balita sa bugtong ubuhi nga Dios. Ang maayong balita sa bugtong ubuhi nga Dios, mao ning gahom sa bugtong ubuhi nga Dios sa kaluwasan. Ha? Kay nagsalig sa ilahang kaugalingon nga pagkamatarong. Ha? Wala lamang ta naluwas gikan sa atong pagkasad-an sa sala, kundi naluwas ta sa mismong sala. Unsay bayad sa sala? Kamatayon. Mao nang gibuhat sa bugtong ubuhi nga Dios. So kaning Armageddon makaigsunan, mao ni ato ang dapat pangandaman. Ha? Mao ni ang Armageddon, mao ni ang preparation nga makita nato ang bugtong ubuhi nga Dios. So dapat naatay personal relationship sa bugtong ubuhi nga Dios nga atong mga luluwas makaigsunan. Dapat magpasanina ta sa bugtong ubuhi nga Dios sa iyang pagkamatarong. Ha? Bisag unsa man atong maagian karong katapusang mga adlaw makaigsunan. Bisan pagpatyon ka makaigsunan. Bisan pag-unsa imong maagian, bisag torturon ka makaigsunan. Ang bugtong ug buhi nga Dios sama kay Sadrak, Mesak, Abednego sa iyang pag-uban, maupod na ang hitmuon sa bugtong ug buhi nga Dios sa matugusa sa atoa karon na iyang mga piniling katawhan. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios makaigsunan. Og diri ra ko kutob, dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios sa mga Dios. Ang tanang pagdaig, ang tanang kadungganan, gibalik nato na. Tanan sa bugtong ug buhi nga Dios. Walay lain pa si dunggan ang bugtong ug buhi nga Dios ra mo si Kristo pinakalabing gamahanan sa tanan. Happy Sabbath! Nadunggan na mo ang tingog sa diha nga ikaw nagtawag og mibalik kami among amahan. Ug kami nagpabautismo sa balaan mong ngalan, ug ikaw ang among sundon. Usa kami karon mga bugtong anak sa bugtong buhi nga Dios, sa mga Dios ang manununod sa among amahan. Grabe nakalabing gamahanan, ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Usa kami imong mga bugtong anak, ug ikaw ang among amahan. Kanunay ka nagauban, hinay ka na mo ug ako among kalipay. Di kami para kanimo hari anong pamilya. Gikan kami sa kangit-ngit, kidalani mo sa kahayag, aron mahimong bugtong anak ug prinsipe sa imong gingharian. Usa kami karon wa nay kabalaka, Sa gamhanan mong kamot, giluwas kami. Usa kami karon mga bugtong anak sa bugtong buhi nga Dios, sa mga Dios ang manununod sa among amahan. Grabe nakalabing gamahanan, ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Usa kami imong mga bugtong anak, ug ikaw ang among amahan. Kanunay ka nagauban, hinay ka na mo ug ako among kalipay. Di kami para kanimo hari anong pamilya. dugay kaming nasa laag, sinalikway ning kalibutan. Walay puloy-anan na panggipasulod mo sa imong gingharian, ug ikaw nagbuwi sa kinabuhi sa Kalbaryo sa krus. Busa among nasayran nga kami pinangga mo. Usa kami karon mga bugtong anak sa bugtong buhi nga Dios, sa mga Dios ang manununod sa among amahan. Grabe nakalabing gamahanan, ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Usa kami imong mga bugtong anak, ug
pasidungan ka. Gamhal nga Dios namo higugmaon ka. Tanan namong mga sala ipasaylo mo. Usa kami karon mga buktong anak sa tutukoy nga Diyos, sa mga Diyos ang manununod sa among amahan. Pinaralabing langhanan ang hari sa mga hari o Diyos sa mga Diyos. Usa kami imong mga buktong anak, ikaw ang among amahan. Kanunay ka nagkauban, ka na mo kato among kalipay. Kami para kami mo hari anong pamilya. Lahat ng kapurihan at karangalan ay para sa nag-iisang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo, Yeshua Yahweh, na pinakamakapangyarihan sa lahat. Shalom Aleichem.